kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag ni ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Pipila kanatong mga matuuhon ang nawala na ang kadasig sa pagsimba, nawala na ang kadasig sa pagbuhat og mga buluhaton pangsimbahan. Usa sa hinungdan kining mahitungod sa gipakita nga kinaiya sa atong mga lideres sa atong simbahan, no? Mo ni atong hisgutan karon, no, kay naay na hinabi nato, no, nga matud pa niya Veritas. Kining among kura paruko o pari dire matay dili man miganahan. Dili miganahan sa iyang kinaiya o batasan. Nya nag-ingon ka sa imong tulumanon nga ang simbahan kahayag man kaha, no? Kahayag man kaha sa diris kalibutan, no? Kay si Kristo mao ang kahayag. Unya ang iyang kahayag naaman, no? Naaman sa simbahan kay ni-reflect man kaha, no? Ni iwag ang kahayag ni Kristo diha sa iyang simbahan maong kahayag na usab ang simbahan, no? Sama sa imong giingon nga ang bulan wala may kaugalingon niyang kahayag, ang adlaw raman apan nihayag ang bulan diya sa gabi dili tungod sa iyang kaugalingong kahayag kundi gipahulam siya sa kahayag sa adlaw. Mao na sa ato pa ang kahayag sa bulan nagagikan sa kahayag sa adlaw. So ingon ana man kaha, no, ang kahayag ni Kristo naaman sa iyang simbahan diya sa mga pagtulunan nga makapabalaan, mao nga ang simbahan nituo mi nga naa niya ang kahayag, pero unya kining among pari, no, kura paruko namo dire maisip paguna maingon bagod namo o maingon bagod nimo o nato nga
kahayag ang simbahan nga dili man gani maayo ning kinaiya nga ipakita sa among pari o kura paruko? Okay, no, ato ning ayuhog balanse. Atong kuhaan og base, no? Ang Mateo 23:1 ngadto sa 3. Ato biyang timan-an nga diha sa pagpangalagad sulod sa simbahan, no? Diha sa pagpangalagad sulod simbahan, wala baya gi pasalig sa atong Ginoong Hesukristo nga tanang himuon niya nga pare o tanang himuon niyang lidere sa simbahan, parehas gyud ang kinaiya, parehas gyud og batasan nga maayo gyud, no? O, wala gyud mo buot, no? Wa gyud mo pasalig ang atong Ginoo nga kanang mga batasan sa atong mga lidere sa simbahan, no? Atong mga pari, wala magpasalig sa Kristo nga tanan parehas maayo og kinaiya, no? Buot pasabot lain-lain yun na og kinaiya, lain-lain jud og batasan. Oh. Unya dili ni maoy himuon natong kanabang unsa ni? Scapegoat baka or unsa ni? Himuon natong basihanan nga dili na ta mo simba, dili na ta mo aktibo sulod simbahan tungod sa batasan sa pare, no? Hinoon naapoy mga higayon nga istrikto ra gyud ang pare, unya naapod siya kanabang rason, no? Naapod siya kanabang hinungdan nga nung istrikto siya kay sahi manggod pod kitang mga parokyano, kitang mga tao nga relax manggod pud kayo. Muna nga do na tay pare nga mahimong istrikto parang dili ta mag-relax. Hinoon dili pud tanan noong mga pare gyud nga mao jud na ilang kinaiya, no? Kay depende manggod po na siya sa pare, no? Nya lain-lain mag-temperament, no? Lain-lain mga batasan. Pero parehas la sila sa ilang katungdanan, no? Pare. Bisag unsa ka istriktos pare kung mo konsagrar na siya sa paanog bino sa tungod sa sugo sa Ginoo nga buhata kini alang sa paghandom kanako, mao na nga bisan pag unsay kinayas pare, no? Sama ra gyud nga naa diha si Kristo, no? Kay kanang pare nato alter Christus man na inig misa si Kristo actually mo gahimo ana ang pare mura na siya og nagrepresent ni Kristo, alter Christus. Sumo na nga mutambong gyud sa misa, no? Bisan pag unsay kinayas pare, kay kanang kinayas sa pare pananglit kong kuan gyud diferensyado gyud iyang kinaiya. Madubag man pod siya ana sa Ginoo. Di ba? Kita tanan, mapare man o dili, kita tanan mo atubang sa hukmanan si Ginoo. Mga tubang ta, no? Mao na nga kanang batasan, dili nato na himuong kanabang rason nga dili na ta mo aktibo sulod simbahan gumikan sa batasan sa atong pare, no? So sa ako nang gikaingon, naamang ko'y nahibaw-an pod nga mga pare gyud nga bisag istrikto sila pero daghan silang nahimo. Daghan silang nahimo. Pero maura na ilag yung mura og dili kaayo pleasing sa mga tao kay tungod sa istrikto ra kuno kaayo gyud. Di ba? Grabe ra kuno istrikto. Sa ako na laging giingon, wala mo pasalig ang atong Ginoong Hesukristo nga tanan nga himuon niyang pare parehas jug batasan. Kanang kung atong gusto dili istrikto, mo man ay kasagaran ganahan atos pare, di ba? Dili istrikto. Pero ako lahi po ko, no? Maistrikto ba ng pare o dili, okay ra ko. Nga naman. Kaya kung istrikto ang pare, makat-on man punta o kanagaling virtue sa kanang mapailubon o kanang mapaubsanon. Kay sila pa, unsaon pagka-practice, unsaon pag-ensayo sa atong virtue sa pagpaubos kung walay mo pataas. Pananglit na itaw nga isog. Lagmit kung naiisog nga tao, mangisog putag apel, dili ta kabalo mo paubos.
Para gali nako kung ang akong pare istrikto, dayan murag ana gyud may pagkapugoso, mahimong ang Dios ra mo akong pahukmon niya. Dili lang ko maghukom niya. Oh. Dayon himuon akong positibo ang iyang batasan para sa akong development isip usa ka Kristohanon. But pasabot nga kini kay istrikto akong pare, makat-on ko ani og kanang paubos. Makat-on ko og pailalom sa otoridad. Nganuman kay dili biya lalim nang magpaubos. Dili biya na lalim nang mapailalom kag otoridad, labi na kung isug kayo o istrikto kaya atong pare. Muna ako kung mangutana mo nako, unsa man imong pamaagi biritas, unsa man imong reaksyon kung inguna ang pare. Well, ako mulikay ko og hukom yun sa pare. Ang akong pahukmon Dios ra kay balo man ko nga kanang paria mo atubang mabuna siya sa hukmanan sa Dios. Kitang tanan walay exempted na to. Ang ato lang kalainan trabaho o katungdanan. Sila manguna diya sa simbahan kay pari man sila, kita followers ta. Pero dili ingon nga tungod kay pari sila exempted sila sa hukmanan sa Dios, dili. Mapari ka, masanto papa ka, makardinal ka, tanan mo atubang sa hukmanan sa Dios. Sa ato pa pananglit kung dili reasonable tong pagka-strictos pare, iyan na nang tulubagon sa Ginoo. Pero kung mayong ka nga kinahanglan yun biritas ka na among pare, dili yun istikto ka na, ganahan yun mi. Well, magbuot naman taan na sa Ginoo. Dili na to butan ng Ginoo. No? Kay, ang mga kinaiyagod, iyan ang gitugot. Kay kung ang Ginoo, dili mo mutugot sa atong mga kinaiya, but pasabot, wala na tayo freedom, ana. So, ikaw gani, pananglit, sa imong kinaiya, kuan ba, mapaobsahanon ba kag dili, gitugtan man kas Ginoo. Di ba? Kita tanan gitugtan sa Ginoo, wala nan siya maingon nga, himuan ninyo ng pagka-istikto o unsa diya, wala siya maingon. Ang iya lang, gatugot lang siya nato o unsa atong kinaiya. So, mao po na atong pare pod, ang ilang kinaiya lahi-lahi. So, gitugtan po sila sa Ginoo, ana. Pero wala po sila ingnis Ginoo nga, ikaw ha, pag istikto gyud paria ka, wala po siya maingon. So kinaiya ra nas pari nato nga gitugtan. Dayon sa atong reflection pod, pasalamat gali tas Ginoo nga kana bang gitugot niya o gitagaan ta niya mga pari nga lain-lain o temperament nganuman. Kay kung pananglit tagaan tas Ginoo og pari nga kana region dili istikto. O maanad ta nga away problema kay di man istikto. Nakaron pa makakita tag tao nga isog, mapahitason, na karon kahibalo ba ta mo paubos? Kahibalo ba ta mo pailalom? Sumaw na nga, para na akong reflection anang mga istrikto nga pare, kuha na siya, murag pamaagi na siya sa Ginoo paghulma sa atong Christian virtues. Nga naman, tagaan mo na akong example, nalimot gyud ko atong santos, na deklara na siya nga santos nga, sa ilang parokya, istikto ka ilang pari, pero dili gina siya mo tukol. No, tungod kay pari iyang gitahod, bahala na unsa ka istiktos pari, musunod jud sa unsa gyud mga instruction, bahala na, wa niya gimay ng kinaiya siyang pari. Abi nimo na develop ang iyang kanabang pagpaubos ka santos, di ang iyang pagpailalom sa otoridad. Mao na nga nakita na nalimot lang yung kungalan ato, dili manggali kay usara, pila daghan kay kung nailan ng santos anak nga tungod sa ilang pagkamapahiubsanon, nakita na sa simbahan mo na nga na-recognize gyud ang ilang kabalaan. Kay ang importante man guning virtue gud sa Christianity kanang pagpaubos. Ningon ana. So dili nato i-negative, no? Ngano man. Kay bisan sa atong pamilya, galay-lahi man atong batasan. Wala mo noon ta moingon nga sakto nang iyang gibuhat. Unta moingon. Wa man ta moingon nga ang pare sakto na gyud siya kung istikto gyud siya kaayo, no? Iya man na pong tulubagon sa Ginoo, pero ako dili gyud kumhukom kay wa man gud ta ka hibalugod sa lawom kaing pamaagi sa Dios. Unsaon ta niya paghulma kitang mga sakop matuhuon. Kay ang kuan god sa ako nang giingon, magbantay ta kay gamiton po na sa yawa.
No, usas mga pamaagi po siyawa, sakyan na niya ng kinaiya po sa itong pari. No? Kay hibalo man siya nga kitang mga tao, weak ta. Weak. So, kabalo ang yawa nga kini kay istikto ilang pari, lagmit, mabugnaw ni, di na ni musimba. Malipay man po ng yawa ana. Kay hibalo man gud kining yawa ang gusto siyawa nga dili ta mo bansay sa atong pagtuo. Para sa anang pagtambong sa misa. Mo man gustos Ginoo kay instruction man na yun sa Ginoo ng communion. Katong niingon siya, buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Mao na nga unang mga Kristiyano sige yung communion. Gikan sa unang siglo, ikaduha, ikatulo, gani kung maghisgot ta og kanang tema about sa misa ato ng pangkutluo ng mga tudling sa Biblia ngano nga naagi tay communion o misa. Sugo na sa Ginoo. Nakaron kung pananglit kung ang pari nimo istikto, then imong ibasi ang imong kadasig sa batasan sa pari, nakaroon kay dili mong gaganahan sa pari, sa ato pa dili nagkamusimba. Ang mahitabuan na ron, naamon to'y pari ga-explikar po ani, mahimong pananglit ang pari, dili siya reasonable sa iyang pagka-istikto. Dili siya reasonable. Na karon ang imong pagtuo kay huyang man ka, murarapog nga gipatay niya ang imong pagtuo kay mo man to'y hinungdan sa iyang pagka-istrikto nga dili reasonable, mo to'y hinungdan nga nawala ang imong kadasig, ang imong pagtuo mo nang di na ka misa, di na ka mutambong sa misa. So ang pare pwede na to ma-accuse o mukaingon ta nga ang pare nagpatay sa imong pagtuo. Okay, nawala man ang iyang kadasig kay tungod sa iyang gipakita nga istrikto kaayog batasan. No, ang pare murag gipatay niya ang imong pagtuo. Unya ikaw pod sama po kang gahikog sa imong pagtuo nga naman. Kay kanang pagkaon na to sa body of Christ diya sa misa, sa communion, instruction na si Ginoo kay naingon diya siya sa San Juan 6 nga, ang iyang lawas kalanon, ang iyang dugo ilimnon. Nakaroon kung dili na ta mutambong sa misa, sa communion, mahikawa na ta sa lawas ni Kristo ug dugo ni Kristo. Nga gikinahanglan na sa atong pagtuong Kristohanon. So sama rang gahikog ta kung dili na ta mutambong sa misa. Di ba? Pagtuo mo na pagtuo na itong Kristiyano. Okay, ang terminong gigamit yun atong pari nga nalimot ko, Father Laundry ba to? Nakalimot yung sa ngahan sa pari. Basta kay, muna iyang explanation. No? Mahimong ang pari, pananglit dili reasonable, dili makatarunganon ang iyang pagka-istrikto. Nga gipakita diha sa mga parokyano. Mahimong kung dunay mga parokyano nga nabugnaw di na mutambong sa misa, mahimong ma-accuse, maakusahan ng maong pari nga gipatay niya, kanakahimo siya og kanabang murder. Nakahimo siya murder sa pagtuo sa mga parokyano. Kay nawala man ang ilang pagtuo, nawala man ang ilang kadasig. So nakahimo ang maong pare og murder, spiritual murder. At the same time, susamang higayon, kita pod nga nabugnaw, mura nakahimo pod tag kanang gitawag og spiritual suicide. Espirituhanon nga hikog. Nga naman, sa ako nang giingon lagi, di naman ta magkakaon sa body of Christ, kay di naman ta mutambong sa misa. O na, mungisi ang yawa na. Parihas sa gibuhat sa pare mo, mungisi ang kangit-ngit, ang yawa. Then, ang imo pong gibuhat, kay nabugnaw man gadi na magkamutambong sa misa, nakahimo kag spiritual suicide, ngisi gihapon ng yawa. Muna bantayan na to, mga pamaagi ni siya sa demonyo. Unsaon tani iyang sakyan na atong mga weakness sa pare. Dili raman kay kita ray ma-weakness atong pare tao man po na prehas mo na to. Gani ang insakto gyud nga approach gyud atong himuon, dili kay atong i-look down o kana bang murag ihimaraot na to atong pare nga kung istrikto ra kaayo siya. Gani atong iampo. Kay mo na gibuhat ni Kristo nakahinumdum na sa San Lucas 22 nga ang atong Ginoong Hesukristo gitahasan man to niya si Pedro, pero nakahibalo siya nga si Pedro moagi og kabugnaw. Nabugnaw si Pedro kato daeng namatay si Kristo katong wa pa siya mabanhaw. Di ba iyang gilimod si Kristo? Pero nagampo ang Ginoo, giingnan niya Simon, Pedro nga, Simon nagampo ako kanimo nga
nga bagbantay kay si Satanas gitugutan kaninyong tanan sa pagsulay ninyo. Na og nagampo ako kanimo aron dili gyud mabuntog ang imong pagtuo og mabalik na ikaw, kung mabalik na ikaw, panglig-una ang imong mga igsoon. So ang atong Ginoo nasayod nga moagi gyud kahuyangon, moagi gyud og katagak o kabugnaw si Pedro. Mo nang giampo siya ni Kristo para nga inig malig-on ang iyang pagtuo, lig-onon po ng uban. Maunta ni atong buhaton po, dili kay nagali istriktong pare, himaraoton din na to, no? O ayuho na to, unsa pa na kasaba, unsa pa na atong himuon. Na ang atong himuon, ato untang himuon, samas gibuhat sa Ginoo, nga atong iampo ng mga weakness atong mga kaparian, kay na malipay ka kung maimpyerno ng pare. Malipay ka kung maimpyerno ng pare. Dili oy. O bitaw na sa sinungdan ngano nga ang simbahan supak sa death penalty karon. Dili gid actually nga supak ang simbahan anang death penalty sa Dios. Kung ang Dios may mo pakanaog og death penalty, dili mo supak ang simbahan ana. Pero kining tawhanon nga death penalty, ang simbahan mo ingon ana nga pwede mo ingon nga ayaw sa dili kay napoy rason ng simbahan. Usagod sa hinungdan sa simbahan nga gidifer ng death penalty ipapasa Dios na tungod kay ang reflection gud sa atong mga obispo, mga kaparian nga dili malipay ang Dios sa kamatayon sa usa ka makasasala. Atong timanan ha nga ang Dios dili malipay sa kamatayon sa usa ka makasasala. Ang Diyos malipay sa kabag-uhan sa taong makasasala. Muna nga gipalabi sa simbahan ang kanang silot gani nga say tawag ana life sentence kay kung i-life sentence lang nimo, although kalas kay yung pagkaon kay pagkanon man no piniriso, pero sige lang kay ang simbahan after good sa pagkabag-os tao kay na may mga misyonero nga mag-ana-ana das prisuhan. Posible nga mabag-o diya sulod sa prisuhan. E kung imong hunusan na isilya electrica, edit penalty nimo na wa naman na siya chance. Diba mo na wisdom, mo na lohika, mo na logic sa gugma. Naamay death penalty kay ang bayad sa pagpakasala kamatayon. Naaman na sa Biblia. Pero kanang death penalty nga will of God. Unya ang simbahan, basta moingon na gali, death penalty sa tao, di man ta kasigurado nga na adyo na hustisya kay naamang gali na proven yun na nahukmag kamatayon nga actually inosente. Gilupig lang nito sa korte. Di ba? Mao na nga ang simbahan nakita na nga dili man ni kasaligan ni atong hukmanan. Mao na nga aron sigurado kita nga mahukman jud death penalty nga makaturunganon jud ato ning ipapasa Dios ning death penalty. Siya may atong pahunoson sa kinabuhi nato. Mao gina, mao na ang simbahan. Ngano nga supak sa death penalty sa tawo ron kay gusto niya nga ang Dios ra may musilot og death penalty sa adlaw sa paghukom. Abi ninyo kung gusto mo masayod sa akong teknik, sa akong pagpalawom, sa akong pagtuo, papilion ko asa man ko sa istrikto nga pare o dili istrikto. Na siguro matingala mo, pilion ako nga akong pare istrikto. Ngano man kay gusto ko mapalawom ang akong humility pagpaubos. Okay, dili kayo challenging kung ang pare dili kuan kanang istrikto, di ba? Usahay kuan gali ta, mo relax gali noon ta. Magsalig kay pare dili istrikto. Na di ba mo man na to magsalig gali ta? Pero ako kung kanang ka istriktos pare maayo ba nagdili ang Dios may akong pahukmo na dili ako. Mo na akong teknik. Ngano man, nganong mas malipay man ko nga akong pare istrikto para nga makat-on kog paubos. Kay kung pare na ako mapaobsanon, dili istrikto, nagkaroon saan man pag-testing sa akong pagpaubos kung walay magpataas. Di ba? Muna akong teknik. Nganong ako ning gi-share ninyo para makabantay bata, para makauntiran na to ang yawa nga dili mong isi.
Nga naman kay, og istrikto atong pare niya, mo ni atong pamaagi, mo ni atong perception, mo ni atong reflection, musimba ra man gihapon ta. So dili malipay ang yawa. Ano man? Kay sige man kag tambong sa misa. Wala man nimo gihimong rason tong batasan sa pare. Oh. Kay ang atong gianha gud sa misa dili man kanang pare, si Kristo man. Di ba? Mo ni nakasipyat nato kung tan-awon gali nato ng batasan sa pare. Mawala gyud tas passing ana kay moabot man yung higayon nga di gyud ta ganahan sa pare kay kana laging lahi lagi batasan sa tong pare. Muna di na ta ganahan mo tambong sa misa. Namungisa na dayang yawa. Muna ako, dili ko mag-mine o gunsa ng batasan sa pare kung ako lang nang iyampo nga unta mo improve ng iyang batasan parang daghang madasig. Pero mauna nga ako, atong reflection ana, dili lang ni ako ha, ako po ning nahibawan sa mga ubang pong mga nagpalawom po silang pagtuo. Dili na ko ni ang kunon nga ako ra ni, kay ako ra po ning nahibawan sa uban, nga mo na ilang mga strategy po sa ilang pagpalawom, sa ilang pagtuo, nga dili sila mamili og kinaayas pare. Mas ganahan gali mayon sila, mingon pagali sila magampo nga, Ginoo kung mulaw mga kong pagtuo, kung ang among pare istrikto, taga-emig istriktong pare. Ana pagali ang reflection. Nya kita mamili ra gyud ganahan ta gatong pare ra yung dili istrikto. Nga usahay kana ra ba punoy makapaluyan, makapa-relax na to. Diba? Daghang kayong mga Katoliko nga relax kaayo tungod kay dili istrikto ilang pare. Di ba? Muna sa ako nang giingon, ang Dios may akong pahukmon sa nang batasan sa pare. Dili ako maghukom kay posible masayop man ko. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw. So, bantay ta kay ang yawa lagi daghang kay siya nga mga pamaagi unsaon ta niya pagpabugnaw nga aron dili nato makita ang kahayag sa atong simbahan. Nga iyag yung mangita gid sag paagi nga mangitngitan gyud ta simbahan. Nya dili gyud na mahitabo nga wa gyud kahayag ang simbahan. Kay si Kristo gud may nagtukod sa simbahan. Nya mayon kag walay kahayag. Na ang tinuod na anay kahayag, di lang tang kita, kay agian ng pagtabon-tabon sa demonyo para mabugnaw ta. Okay, wa na tayo igong panahon, padayon na po ta ugma. Okay, ang inyong alagad, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danny Luod o Tax Ilumba. Hangtod ug mapuhon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag ni ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan, lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.